Hi guys, this is May again. For today's video guys, I wanna share you how to cook chicken menudo in my own version, in my own way. Mo ni atong ingredients nga gamiton karon sa atong pagluto guys. Carrots, sayote, kalabasa, ahos ug bombay. So first yun natong buhaton na guys is pakpakan na to ang ingredients kay di man ta mukaon og pakpak. And then pagkahuman na guys, ato na siyang hugasan. Mao jud ni ang pinaka easy recipe nga nahibaw-an ako sa pagluto og chicken menudo guys. And then pagkahuman na guys, ato na siyang tadtaron o ginagmay. Di pod as in gagmay kaadyo o di pod as in dagko kaadyo. Kanang sakto-sakto rugod. Kanang igo po na itong mausap. As you can see guys, mura nagkabayo among taparan kay muanam jud si jagdagan. Mahadlok siguro ni tadtaron ay. Bitaw guys, kani mga ingredients nga nagamit nako guys is wala ra jud ni 100 tanan akong nagasto. So ang gigamit na ko nga pampalasa na guys is mamasita oyster sauce, magic sarap ug asin. So ato nang butangan og mantika ang kaha guys kay murag mulupad na jud ni hapit. And then isunod na to ang ahos ug bombay ana guys. Imura nang pa-brownon gamay ug isunod naglunod ang mga gulay. Mao ni ang main ingredients sa atong pagluto og chicken menudo guys. Human ana, imo na siyang karaw-karawon din isunod og lunod ang chicken. So kanang gigamit nako nga chicken guys is dala na ni mama gikan sa iyang trabaho. So mao ra sad na akong gigamit para sa akong giluto nga chicken menudo guys.
So pwede rasad guys o fried chicken inyong gamiton, and then pagkahuman ana guys ako na siyang gibutangan og pampalasa para inikaon ma-feel nato ang kalami sa chicken menudo, og ato na siyang karaw-karawon og butangan nato og gamay nga tubig para magpantay ang lasa. Pagkahuman na guys, imo siyang takluban, and that's it. Ready to eat na atong chicken menudo in my own version, in my own ways guys.